Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kabangalan. Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Nazaret, si imong tuyo ka na mo. Miyagi ka ba? Aron si paglaglag ka na mo. Naibaw ko kung kinsa ka. Naibaw ko na mo. Paghilom yawa, gimantuan ko ikaw sa pagawas, gikan sa lawas sa tao. Gawas sa iyang lawas. Nakagawas na ang yawa sa iyang lawas. Uy! Uso yung pagbas mo, Ted. Nung siya gahom sa paghihilid sa yawa. Ang RMN miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Pamalandungin ninyo ang Ebanghelyo ni San Mateo. Ato ka nababasa sa Biblia diha sa Mateo, Kapitulo 18, versikulo 21 hangtod sa 35. Ug sa samang higayon mabasa usab sa Juan, Kapitulo 4, versikulo 5 hangtod sa 42. Unya miduol si Pedro kang Hesus ug nangutan na, Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay nga makasala kanako, hangtod kapila ko man siya pasiluon. Kapito ba? Si Jesus mitubag. Dili kay kapitura, kundi kapituan kapito. Kay ilawom sa pagmando sa Dios, ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iya mga sulugoon. Sa diyang nagsugod siya sa paghusay, gidangat to kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya dako kayong kantidad. Wa siya igong ikabayad sa iyang utang. Busa misugo ang iyang agawon nga ibaligya siya, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa atubangan sa iyang agawon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay mobayad raon niya ako sa tanan akong utang. Naluoy kaniya ang agawon busa, gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iya kining gipalakaw. Milakaw kining maong sulugoon ug gikasugat niya ang usa sa iya mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok ug giingnan, bayri nako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya, ayaw intawon akong apikiha, kay mobayad raon niya ko nimo. Ang panuha siya musugot. Gipapreso hinuon niya kini hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Nagadto sila sa iyang agawon o gisuginlan nila siya sa tanan. Busa gipatawag sa agawon ang sulugoon o giingnan, wa kay puangod. Gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako.
Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon sa mga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agawon o gipapreso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Hesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon sab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga tuwa sa langit kung dili mo pasaylo sa inyong isig katawo sa kinasingkasing gayot. Sa kamingawan, ako naglatagaw, karnero nga nahisalag, layo sa panon, walay magbalantay, walay nagamuma, sa katalagman, ako nag-inusara. Apan ang grasya sa Dios nagdanag ka nako. Duyog sa tong pagmamalandong sa mga pagpasakit ug kamatayon ni Ginoong Hesukristo sa krus. Ang RMN drama muyukbo ning balaang mga adlaw sa Kwaresma. Ug tungod nini, among idalit kaninyo kining pinalahi nga sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero ug gumo sa direksyon ni Jennifer Dato Minyosa. Anak nga nahisalag. Mga tunog, bato, akong naagian, mga gutom ug kauhaw, akong jayanto, walay dalang panan, walay... Salamat kay nakontak na taka, Jeric, anak. Unsam na ito yun mo na ako. Mama Josefa. Taod-taod namang kangwa na gyud mo pating-aw din his bahay dong. Pauli na in town dire. Di lagi ko maki, musurok ang akong dugo nga makakita sa kumayong laking maguwang. Jeric, Buisit siya sa akong kinabuhi, ma. nak, Jeric, ayaw pagdumot sa imong igsuon. Wa man siya sa nimo. Gihimo lang niya ang unsa insakto ngan nga usa siya katinugyanan sa balaod. Power tripping ang gibuhat ako, ma. Kaya lagi, daan naman siya nga may kasuko na ko. Nasayop ka, Jeric. Dili ingon ni ana ang imong igsuon. Sayod ka gyud nga may lig-on siyang prinsipyo nga gibarugan. Prinsipyo ba eh? Bot-bota na niya. Jeric, Nagminyo na gina sila Christine nga wagid mo respetar o pahibaw na ko. Bisag kahibaw ko siya nga. Naara ko nakatambay sa kong mga barkada. sa huwis sabto sila nagpakasal tong. Asas! Ayun lang ba? Imo pa mong ginapanalit eh. Ikaw ra gyud ang nagtukol sa imong makuwang. Samtang siya, naghandom nga mo pauli ka na untangan sa ato, anak. Gikumbinser ko siya, Manoy. Apan dili na gyud siya mamati panako. Josefa, Father Erasmo, Manoy. Ipasaylo naman unta siya sa iyang maguwang. Apan siya lang gyud mo ikahi kayo og oo. Josefa, batunay lang yun kanunay ang mayong mithi isip o sa kamayong ginikanan ngadto sa imong mga anak. Sama sa atong amahan nga anaa sa langit. Oh, Father Erasmo, Manoy. Ang atong Diyos sa langit amahan nato siya. Nagpagkaamahan siya natong tanang mga tao sa kalibutan. Nga dili gani maayo nga maghukom kita sa atong kaugalingon nga matarong.
ni magtumpo kita sa uban nga dautan. Manoy Erasmo. Naa siya nga nagtanaw kanatong tanan dinhi babaw sa kalibutan. Ug siya lang ang nasayod kung nagpakabuhi ba kitang matarong o dautan. Kinakita man niya kung unsa ang anaa sa tong kasing-kasing o kunahuna kung nasibo ba kini sa atong mga binuhatan. Father Erasmo. Bahin sa akong pag-umangkon nga si Pancho. Husto siya nga dali kayong mihatag sa iyang pasaylo sa iyang manghod nga ato maisip nga makasasa. Kaya nakasama kini kaniya. Kana nagtimaan lang nga bukas kanunay ang iyang kasing-kasing sa paghatag sa iyang gugma ngadto sa manghod niini ug halapad ang iyang panabot sa mga sitwasyon nga usahay lisod nga sabton sa uban. Ang pagpasaylo mao ang labing lisod nga ikahatag sa tao niining panahona karon nga mas tipatigbabaw pa ang gahom sa garbo nga waa na sa hustong lugar. Manoy. Nipahitakdo kini sa teksto diha sa balaang kasulatan. Sa dihang miduol si Pedro kang Hesus ug nangutana, Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay nga makasala ka nako, hangtod kapila ko man siya pasayloon. Kapito ba? Apan si Hesus mitubag, dili kay kapito ra kundili kapituan kapito. Pero tigil rin mong laguta sa mga igsuong nga parakbay? Oo, bay. Kay unom kabuwan kong nag-antosod sa presuhan. Kay iya kong gipasagdan niya itong nalambigit ko sa kasong pagpanulis. Bay, Derek. Pulis ko siya. Unya, nag-ako siya nga mabilanggo ko sod na itong maong gidugayon. O nga, tuwa naman siya nagasayan sa Manila. Kauban ng pulis nga mo ay nagpadakop ni mo. Gusto ka? Inigtaak nilang dining dapita? Birahan na to sila? Oh. Ha? Sulti lang! Parang matagbaw kasi mong kasuko. Kuan, bay. Di na sa tingaling unana. Oo, nasuko ako. Naglagot ko. Pero di sad maayo nga musangko sa ingon ana eh. Lagi ba? Pagsulti lang kung interesado ka nga, ipaagi na itong brutal nga pagabuhat. Kay, tahugan din na itong bakap. Gikan sa mga barkada na itong padigo padunot. Kalois Ginoo, nakadesisyon na gyud ang atong karikuan. Adto na tamasahin sa atong dapit sa lot. Gusto ka, Sir Pancho. May dito kay duol sa itong pamilya. Kinanglan sabda kong barugan ang akong pagkabana ni Christine. Mao na. Kay huban mo gikasal sa huwis. Dang tanaw do ka simana. Dungan man ta nga giasayan sa Inspectorate Division kini sa Kampo Krami. Bitaw, magyod Sir Lot. Niya, saban. Ready na ka alang sa lain na itong assignments? Balik nga to sa atong dapit. Oo, ready na kayo Sir Lot. Gang Pancho, mayong pag-abot balik ini atong dapit, gang. Gimingaw kay ko nimo. Salamat, Gang Christine. Gimingahon sab kay ko ni mo, Gang. Ma, paminasab kay ko, ma. Josefa. Taga Santo.
Kaluyan ka sa Diyos, Pancho. Si Jerry, kumusta? May balita ka ba niya, ma? Pancho, Ako, ma. Wala lagi ko'y balita ba niya, mao sifa. Kay, giputol naman niya. Ang tanang koneksyon na mo, aron di nagdadnako siya makontak. gusto siyang magkinaog kalingon. Kay dili man siya magpatambak. Puno sa kasuko ang iyang kasing-kasing. Ug nasanapan na sa kasilag nga dili makatarunghanon ang kinatibukan niyang pagkatao. Andang pagyapon kong mapasaylo sa akong manghud, ma. Ako pagyapon ang iyang Manoy Panso. Nga andam siyang protektahan. Bisan ugwa niya isabti ka na mahina. Pancho, Kadaghan na siya nakasa. Pero kadaghan usab kong hanihatag niya sa akong pasaylo. Ug kanunay nako siyang gisabot. Nabalik na mo sa dahing duha nga mga banggiitan nga mga parakbay. Ang imong manoy Sir Pancho o gatong nagdakop ni mo nga Sir Lot. Iyay, amag na sa tani sa itong mga rakit bay. Mas labing maayo. Aron ipakita na ko sa kong maguwang kung unsa na ko kahinog karon sa akong mga diskarte sa karnaping. Oh, kono? Buraki! Birahi! Alang niya kining akong pagka-carnap king karon, by Marshal. Nya, sa sunod na itong operasyon bay. Ipatawag sila si Boss Leo o Boss Nato. Areglado, bay Jerry. Unang yun, patay na tani bay Jerry. Ay, galok! Kung ano yung makapatalaw ni mo, by Marshal? Nagugo na itong mga pulis, bay! Isigihan na natin lang tira, bay! Sila mga armas! Tatapusan na ganyan na ito, bay, Jerry! Dita mo, boss. Di akansihon ta. Focus na sa pagpangitag paagi aron. Dili ta ma-intercept sa posibleng mga checkpoints nga nag-atang na karon na to. Asam na tapaingunan ni bay! Ako na lagi bahala. Oh! By Marshal! Bay! Bay! Bay, Jerry! Bay! Ay, kuko! Bay, Marshal! Bay! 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 Oh, wala siya maglihok. Mituay na ang iyang o. Bay, Marshal! Bay! Sir, ako si Leo. Tao ko sa Carnap King. Sir, ako sab si Nato. Tao sab ko sa Carnap King. Sila bang sakay sa kutsi nga gigukod sa mong mga operatiba? Oh, sir. Nga idara naman mo. Idara naman sab ka ng Carnap King? Dili, sir. Kinsa ka na siya? Unsay kumpletong pangalan ng Salvais? Bendisyon niya ako, Padre. Kaya ako makasasala. Kadihot.
Mahimo ba nimo tangtangon ka ng kaon nimo nga gipayong-yung? Oo. Kadiyot. Jeric, pag umangkon ko, ikaw gyud kini. Ihatag ka na ko ang imong bendisyon. Father Erasmo. Tiyo. Kaya di na ko magdugay ning kalibutan. Ayaw pagpagkawara sa imong paglaom. Kay bisan og makasasa ka, Jeric, apan usa ka sa gipakamatyan ni Ginoong Hesukristo sa krus. Itugihan mo lang kaniya ang imong mga sa ug maangkon mo ang kapasayloan. Uway na. Father Erasmo. Wa na'y lunas sa katilingban ang sama ka na kong naulipon sa kadawtan. Og ilabi nang wa na ko'y lunas sa atong pamilya. Mahinungdanon alang sa Ginoo ang pagkaplag sa karnero nga nahisalaag. Aron siya itipon sa bagang panon ug siya isipon nga bag-o na diha sa pagtuo. Kay ang sa gipasaylo na ug ang kalapasan gipapas na pinaagi sa iyang kamatayon diha niya ng balabag sa bukid sa Golgota nga gitawag og dapit sa kalabira. Tataw ka na natong mabasa diha sa balaang kasulatan sa Mateo 27:33 ug Juan 19:17. Father Erasmo. Jeric, gipakamatian ka sa atong Ginoo pinaagi sa pag-ula sa hamili niyang dugo. Ang buhaton mo lang mao ang paghinulsol ug ang pagdawat ni Ginoong Hesus nga mao ang Kristo sa imong kinabuhi. Itugihan kaniya ang tanan. Tiyo. Dawata ang kapasayloan nga gikan sa Ginoo ug ang pasalig sa pasaylo maimo hangtod sa hangtod. Jeric. Dawaton ko. Oo. Dawaton ko, Father. Ikaw ang karnero nga nahisalaag. Ang gipangita sa magbalantay nga mao si Kristo Jesus. Ikalipay niya ang imong pagbalik. Tipon sa bagang panon sa mga linuwas nga katawhan sa Dios. Kay kahimuot ka na sa magbubuhat. Sir, kumpirmado nga patay na ang tuong kamot sa Carnap King. Gingalan og marsyal. Apan nag-eskapo pag yun ang ilang leader. Kinsa magi ka na. Notadong Carnap King. Unsay background na ng tawhana, Sir Lord. Siya ang may isuon, sir. Si Jeric. Unsa? Si Jeric. Ang akong manghod, mao ang notadong Carnap King. Amoy utok sa sunod-sunod nga karnaping incident. Dinhi ning atong syudad ug probinsya. Imo ba kung mapasaylaw? Ug imo sa kong madawat, Adel. Matinud-anon ko sa kang pagmahali mo, Jeric. Andam ta ka nga tabangan, uban ni Father Erasmo.
Salamat, Adel. Inaot nga makapaabot din ako. Paabuton ta ka, Jeric. Padong na dinhi ang maguwang mong pulis. Aron sa pagkuha kanimo, Jeric. Kauban ang inyong inahan. Salamat, tiyo. Andam na ko nga magbayad sa kong mga saha nga nahimo. Wa ko makasabot sa kong kibati karon, Pancho. Hasta po ko, mahusay pa. Nabisan og dakpunon ng akong manghod. Pero, kampanti kay ko. Galuwas siya. Ilabi na kay naghinulsol na siya sa iyang mga saha nga nahimo. Dako sabang akong pasalamat ni Adel. Kay wa gyud siya mo piha ni Jeric. Naapaghihapon siya isip buutan nga hinikukma. Wa man gud kawag tangis paglaom si Adel. Nga mausap pa kuno si Jeric. Ug mauna kini karon ang tubag sa iyang mga pag-ampo. Pasaylo ako ninyo, Manoy Pancho. Mama Josefa. Wa kay saha na ko nga akong gitipigan, Jeric. Ang tanan, gitugyan ko sa Ginoo. Uban ang akong pasaylo. Mauusap ako, Jeric. Inahan ko sa kanunay. Nga nagmahal ka ninyo nga akong mga anak. Sa gugma nga dili masukod ug way kondisyon. Hinaot pa unta. Nga kung atuan na niya kasod sa bilangguan. Aron magbayad sa imong mga sa nga nahimo. Hinumdumi kanunay. Nga ni akin ang imong kinahan. Dili magpasagad kanimo. Ayaw sa kalimot. Nga ni Arko, nga imong igsuon. Wa gyud mo buhi kanimo. Bisan makausa. Apan ang balaod. Balaod gayod. Angay mo gyud kining atubangon. Ginoo, dili unta kami biyaan sa imong grasya. Kaya pinaagin ni ini mahimo kaming madasigon sa pag-alagad kanimo ug maangkon kanunay ang imong panabang. Padawata kami sa imong pasaylo aron makadapod unta kami sa kalipay sa panag-uli sa uban ug nga pinaagin ni ana makakat-on unta kami sa pagpasaylo ug pagsinabtanay sa usag-usa. Himoa kaming gawas nun sa pagpuyo sa kahapsay ug kalinaw. Langit nung amahan, himoa kami makalahutay diha sa imong gugma ug kaluoy ug tabangi kami nga makapangayo ug pasaylo sa uban. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa kamingawan, ako naglatagaw, karnero nga nahisalag, layo sa panon, walay magbalantay, walay nagamuma, sa katalagman, ako nag-inusara. Buhat nga tawhanon ang pagpakasala, apan balaanon ang paghatag og pasaylo. Way perfecto kanato na ning kinabuhi. Kitang tanan
mga sukli sa kasalanan nga nahimo sa una natong ginikanan. Ug dili natapos ang atong sugilanon agi ug pahaom ning atong pagpamalandong sa Semana Santa. Anak nga nahisalaan. Sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero ug ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Minyosa, spinner Ariel Mangcao, recording and audio editor Lloyd Gabiana, soundman Ricky Porsuil Garing. Og mga higala sa di pa kami manamilit kaninyo aniya naghatag kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Jeric, Jeffrey Gabonada, Josefa Marites Albores, Christine Ingrid Vertudaso, Marshall Aldwin Lacorda, Pancho Oji Kumpuk Rakasa, Father Erasmo Marvin Caballero, Adele Jennifer Dato Minyosa, Lieutenant Lot Ricky Bangis Garing. Hangtod na lang sa sunod higayon, kinihigalas kanginan Ray Arellano mingon kaninyo, ang Ginoo mag-auban ka nato kanunay. Walay na nag-iyakan ni Ato, iya kong gipangita dito sa kamingawan nga mamingaw, ug sa iyang gugma, ako gikuha niya. DYHP RMN Cebu, the official Tanawa! Og sunugan ninyo